everyone! Kumusta kayo manan? Welcome to my YouTube channel, Jenna Almoite Drama. Manipod ka ni Kabsat Malo, Tintay Drama. Ngamsakbay na makablawa mampay, Danelli Cortez, Esther Draculan, kani Gerald Tenaza, Dita Alicia Isabela. Kastimanti ko na ni Kabsat Malo. Dear manang biyanang, maminanuak amaloko, takanayon dak nga itarayan, dagiti pakirelasyonak. Banaga pagsangsangitak, kan pakaisi-stressak. Rogyak man nga rod, ti agsalaysa. Hey man, lolo ko! Lastog, kuna na nga ikasarnak ng sabali matin kasarna. Anya man tisang sagita maud si Kamalaw. Dayjay nga, Sir Biliano kuna na nga syakti kasarna nga man matgayam, sabali matin altar na. Nabiit kayo pa'y lang amin anagam-am mo ngam nagtalag ka adagos ken kuana. Inaklon mo adagaws. Kat nagkarimat nga rod nga ikasarnak. Kuna na pa'y nga agbalay kami iti bagyo, ta kuna na nga adalote na ijay. Kuna na pa'y nga gumatang kami itilugan mi nga van. Basta edit ko kano ti dayaw ko kanya na. Idinalpasan ti raya-raya. Nagpukawan nga kasla asok. Maala, pag nakmamday ta. Namin adoon alinuko da ka. Ngam di ka maagnak-nakam. Takasanaw, tunggal adagaram ken ka. Aklo na maadagaws. Awampay na po utak abinastid mo, mate. Aklo na ngamin amin nga agaram ken ka. Nga uray di mo maunay am-amaw. Kat kunak ano final day jayan. Kunak no isunti mang seryoso kanyak. Nga mawan latagayam. Nagsakit na yung nga mang mangyayari kanyak. Ala, adan tulat tamang seryoso ken ka. Basta di ka agdardarasunos amang aklon kadagiti agaram ken ka. Paliiwan pa'y nga umuna. No talaga napudnudakin ka, anak ko. Ay, kayat ko tagbartak nanang. Kayat ko di makalipat. Malam, damag ko nga intarayan nakakanuman ng tinubiyaw. Pudno aya. Ay, wan nga rod. Ngamawan bibiyang mo ijay, tatabantor. Pangaasiman, han mo nga na yun anti-stress ko. Nabayagan nga binastad ka, iso nga sardangan na kon niya. Konsernakin ka. Nga masaak matlama kasingit nga agarim ken ka. No kasta apanawan nakatinubiyaw. Kaya't ka nga anding ayan malaw. Kaya nga andi ngayon tibagik, tata. Hangko nga kasapulan ti andi ngay mo. Kaya't mau, taintagbuya iti sinay. Ay, manjak, ninanang ko at awisamhan nga siya. Sikati kaya't ko akadwa malaw. Manjak nga ron. Sige, panawan kayon tani, adya pa'y papanak. Kunak man daw binastad mo ni Bantor. Sumanubli mo lata dito'y balay, anak ko. Ay, wan nga ron makapasuron. Basta ag-break kami iti ma-boyfriend ko, paspasan na matante o may ag-aram. Imbis nga da kayo ti araman na takatawanan niyo. Ngam syakit din. Awan babay hindi diya nga lakay. Ay, kasaritam iti nasaya at anak ko. Di mo pababainan, tamaditi kasta. Respetuam lata, talakayan. Ay, anya nga tano padasak matima kay boyfriend iti lakay. Anya? Siguro, noon tatabantor ti pa kay boyfriend hanak nga alilawan day jay. Siguro talakayan. Ken maysa, nakajakpatan ano kasken kati maasawa na. Ay, wan nga rod. Ngam, awan mat nga minarek na kanya na. Awan nga pulusumgar nga dut-dut ko, uray maysa. Ikawan na? Nariga mo no pilitem ti bagim amang aklon iti di mo mat ay ayatan anak ko. Ay, kaanon to nga tangay nga makatumpong ak itinapudno nga lalaki aya. Dumteng tulat taday ta. Basta ikararag mo. Kandi ka agdardaras. Taamangan no saan pa'y nga itati umno apanawan anak ko. Hello, miss. Mabalinti makyama mo? Ha? Ni, itagtala nga makita ka ito lugar mi Tagano ka? Nagbakasyon na. Di tabalay daninong ko adaryo. Ha? Ay, kastaya. Wait, nagwapo mat dato yung atomboyan? Wan, tomboy laki ti datoy. Kas
kas lalaki mo't nga pay-payso. Ay, siyak gayam ni Rio, ading. Siyak mo't ni Malo. Nice meeting you, Malo. Kastamat kan ka Rio. Ay, anya di kayat mo merienda. Ay, bagam lang, tag merienda taman dito yung store. Kakaiso na nagamam mo ta. Katuan uray may sala nga biskwit kan may sa nga juice mabalenan. Sige, nana. Dua man a juice kan dua biskwit. Pakilis ng pailaang, nana. Tanabatik ti wallet ko ijabalay. Bayadak no madamdama. Day, unay day tan apabang lumalaw. Ay na umaya mo umanan. Nabayaga di ka nagbangbang luwa. Italaang manan. Apay, adaman ng nobyam. Kasta gaming ka no ada nobyam. Umaya mo tibang lom. Ano ko pa nga nubyo, nanang. Ag-ar-aram pay lang. Asino man ang day tangay? Diyan nga'y anak ni Tata Dario iti bunihag. Nagbakasyon ito lugar tayo. Day, di ka man ang nagdarasudos malaw. Kita na mga nadama asawa na. Ay naawan nanang. 101% nga single day jay. Ay basta, di ka nagdarasudos. Bayam nga agaram iti mabayag. Tapaliiwam ana imbag ti ugali na. Ay, kasla kayat kon nga klunan ni Rio. Anak kong kadayta no kaya mo man ang tiag sangit. Alay, aklo na madagaws. Sika mo tiag sangit, saan ba ta siya? Ay na, awan to ti sangitak ta sinsir kanyak ni Rio. Basta ti makunak anak ko, paliiwam ana imbag ti ugali na. Di mo aklunan adagos, tanarigat ti mailawan. Nakitam di agar-aram kinimalo nga anak mo, Lulet. Ay, sampay ata di maimimay dito'y balay. Ibang bagalaang ni Malaw. Tsaka amo no pangar-arman na iti anak ko. Iti cellphone siguro Kay Loy Estro, ti pagkikitaan da. Kasta aya. Ay una yan dyan anak ko. Imbag ano ba rupay dyan lalakay? No ngay adaman ka inagaw dyan anak kaon. Ha? No kasta? Di mo amo atumboy di agar-aram iti anak mo. Nay. Di na ba imbaga day ta? Diyak amaw bantaw. Ay, sos. Bagbagaam di anak mo. Ungtam no kasapulan. Apay, di mo kaya ti maadan iti apu ko. Kakayat ko Kasano nga ron nga agsikog ni Malaw, no dahi ti pakirelasyonan na. Kan di da pa'y makapagkasal. Bagbagaam di anak mo. Ibagam alalaki ti pakirelasyonan na. Tanong siya, uray lakaya kon, makaputo takpay. Di uray lima tagbalintong apu kom, no siya ti pakiasawaan ti anak mo, Lulit. Nanang, inaklon kon ani Rio. Anya, apay nga nagdamag ka kumapay magaw mo na kanyak asa ka nagdesisyon anak ko. Ala, hanak mo ton nga ubi nga basit. Amo kontar aramidak, nanang. Di mo amaw tar aramidam. No makirelasyon ka, tay lalaki, saan ka tatay padam a babae? Ni Rio nga rod tilab ko. Pagan, anom ti lalaki nga inuluklukon na kamat. Kitaan nyo kade, manon nga lalaki tinang loko kanyak. Nag-ado nga yung karkarida, nga mawan matinungtong palda. Tinudtudok dala ang datoy puso. Sinugsugat dala ang. Iso nga manjakon ti lalaki. May mayat siguro ti tumboy. Barbar ang hanakon nga masakitan. Kanuray no tumboy ni Rio kat nagwapo. Ado ba dati na nga lalaki Jay lang busis nati babae. Ngam titak-tak dan nakatkasla perfect nga lalaki. Ay na, ijakab mo kang ka, makamo ka nga rod. Wan angamin. No niya ti pagragsa kakatsuportaran niyo. Hana kasta nga kun kontra niyo. Awan ag-apa tayo no kasta nanang. Anya! Ne, siya kamat gayam Rio. Ala, sumrak ka Intag shopping, Malo. Ang pabaisom. Wan, gumatang tayo ti baro abado kan sapatos ta. Ay,
kababain samat kanyam. Di ka kadiyag babain. Taagayan ayat tangarudan. Agrobot ka tayong tag-shopping. Nabatik magkayam tayo wallet ko. Anyamat tan. Sapay sagsasangaribo amin nakarga tayo, Chay. Ay, kat yung kabiit sublian Maladaw nan subliak pa lang. Ay, bumulodak pa lang iti kwartam, darling. Bayadak to. 10,000 pesos di karga di wallet ko. Iso 10,000 ti buludak ka niya. Ay, awan matikas nga kwartak. 3,000 lang jay duldulin ko. Ay, mabalin siguro tayo dyan. Ngam panayunam kaninanang mo. Uray 2,000 ti panayon mo, mabalinan. Bayadak matlaan, lumakaawid ta. Dumagastan to ijibalay, tadagasan ta ti bayad ko. Sige nga Rod, mabiit lang darling. Oh, anyang ay darling. Magusto matlaan, ti ginatang tawalit mo. Wan darling. Uray nalaka ngam nagpentas, kaslag balor iti ribu, ngam handa nga mo, 150 lang gayam ti balor na. Wan nga, Rod. Kasi kangay, nagustuhan mo't lang ti sag ko 4,000 nga sapatos mo. Ay, wan darling. Ay, wan. Intapay mangan. Mabisinak. Ha? Apay, ada kwarta nga pagkaanta. Awan matan na ba ti iti kwarta? Taing gatang ta iti t-shirt mo tinabati. Adam amok nga kinkuko iti pakanan. Mapantay jay. Ha? Akat, sige ang harod. Makaamo ka, darling. Sige, agbusog ka malo. Kanam amin na kayat mo, tasyak ti makam mo. Ala, nag-adon ti in-order mo nga makan. Awan pagbayad ta. Nakasarita kung ti akin kuka dito eh. Utangan tapay lang ti kananta. Imbag no kayat na. Uwan, nasingpat day jay. Iso sige, mantalatan malo. Nabsugak malo. Ay, dito'y kapailangan. Nakasarita bit tigayam kung akin kuka dito'y pakanan. Di ka pumampanaw dito nagtugawa mo. Urayan nagsubli dito eh. Ay, sige nga ro, darling. Uy, apay ngay. Napnapanan nga tanday diya nga Rio. Jak mata nasiputan ti tinurong na. Adala ang tanday diya yan ti kahirang ang awan matan. Ag-awidaksan. Imununan sa matan nga nag-awid diya nga Rio. Ha, rumwarakit din ito'y. Oh, miss, mabitar. Ha? Apay, sir? Sa dino ti papanam? Ay, agawid akon asar, awan matan dya kaduak. Intarayan nak sa matanan. Di mo mabalin ti pumana. Di pa nabayadan ti kinan nyo. Ha? Ni? Kunak manuna kisarita kanyam di kaduak, sir. Kuna na ngamin nga mamuna ka. Kat utangan na kano pa itikinan me. Ay, diya ka mamuti ka doon. Kuna na nga agsublit ang mapan mangirore ti kwarta pagbayad na. Ngamawan mo tay. Kuna na amabit lang. Ngamawan mo tay. Basta tugaw ka dita, miss. Ngamnoad na kwartam. Bayadan mo tikinan nyo. Ay, awan mat nga rod kwartak, sir. Lukas ta nga rod. Di ka pumampanaw dita. Agtugaw ka lang dita. Urayan ta ti panagsublit ti kaduam. Makaturturog ako nga gururay. Tuy! Ayan na ngayon dahil nga Rio. Ay, Oh. Agkapi ka ba, miss? Inyagan kay ti ka ba? ay, agawid ako man, sir. Tani, sumipngat matanan. Sana mabalin, miss. Urayan ta dya kaduam. Taimbaga na adi ka kanu papanawan. Aging ga adi agsubli. Anya? Ay, apay, mano amin ayati bayad yakinan me. 2,000 amin ading. Nada ko makwarta kuray bayad akon. Ngamawan mat ngamin. Ay, agawid akpay atay nakpagala iti pagbayad ko. Saan na mabalin? Anyat amok. Amang ano di ka mat agsublin. Ay, agsubli ak, sir. Promise. No kayat mo. Duata ama pa ni Jebalayo. Ha? Ay, mangipas pa subuday dyan nga Rio. Ay, sige, mapantang nga rin di balay me. Ang usaramanan iti kwarta aya.
Kay dinawa mo idi agsapa ngay akwarta. Eh, basta mangtit kayo ni ti 2,000. Bayadak tumatlang no andamanan mapurdiyaak. Darasan nyo tani. Ag-ururay di pagbayadak ijarwar. Mabait lang, Arod. Nay, anyat sang sangit ang malaw. Ikan sama na naturog idi rabi ay. Naalingag kong agsangsangit ka idi rabi ay. Sa ita, agsangsangit ka pailaan. Manja kon nga talaga, nanang. Manja, Montay. Tiag ayat, Ah, Agpapadamat gayaman namin nga tao. Lalaki man wano babae, manangal lilaw matlatagayam. apay aya. Bulbulas tog na dyan nga riyaw. Awan matgayaman ito'y lugar tayo. Nagbiyahe ka nun nga nagpa-Manila. Tagtrabaho ni Ije Manila. Di na pa imbagbaga kanyak. Anya. Ala, sana balik tawan na pukaw kang ka. Anya nga awan? Kadno kinwarta anak nga ron. Ingat ang pa iti sa ku 4 mil nga sapatos. Kanjayin tarayan na nga kinanme. Anya. Ay naglukon no kasta. Apay ngamin nga ingatagam. Kat ko na namat ngamin nga bayadan namat lang kanya. Gampi man namat gayaman. Sa lawasaw da dyan nga tao. Ay day tangamin ti madikeng kakat. Tanaglaka kang agtaltalag. No adakid dawen daken ka. Itad mo ba adagaws. Anya nga ita. Naimbag nga orasyon, Ana. Ada ka din ni Malo? Ay ada baraw. Asino da ka day? Siyak tagin ko ko iti pakanan nangananday di plaza, Nana. Ada ngamin kamali iti listaan nga inted ko kenkwana idi. Ala, mabiit la ang taya bakti anak ka baraw. Apay, ada pa'y kurang ko. Dayjay matan nga riyo ti singaram ano, ada kurang ko manong. Sana ding. Sobra kindi Ada sobra na 150. Iso nga umay ko isubli. Ha? Ato yating. Sorry no, nagkamali akiti kwenta. Isublik to'y sobra 150. Kanti imbayad mo kanya. Ni, apay nga isublim ngay. Basta isubli. Tamas siya nakitinam. Amok akwarta na timbayad mo kanya. Alan, awata mo to'y kwarta ading ko. Ay, anan, kababain mat Alakid din ading. Di kagbabain. Tamanin po dita. Kanayon na konti umay dito'y balayo. Ha? Impakada kon kininanang mo ti panang sarungkar ko kanayon keng kaading. Kat kunanamat, sikat ti damagag. Okay ka dilaan keng ka no sumarungkarak tumanan? Ala, apay nga sarong karanda. Basta, mamuam to, Malo. No kasta. Agar-aram dayjay asesar ken ka malaw. Uwan nga rod na nang hanukon nga aklonan. Sigurado matla nga lokon naktumanan, nang runak at guwapo. Kasla na singpa matilangana. Nadayaw pa'y. Madlaw ititigtignay ken panagsasaunaan na singpa. Baka nga'y agin si Singpat manan. Iso nga haanan. Adakeng ka day ta, anak ko. Kasla na singpa matilangana. Ay, uray man pa'y Singpat na amin nga Singpat. Hangko nga kayatan nanang. Awanan ti panagtalak ko kadagita nga lalaki. Sigurado ka. Wen nanang, nadidigra akon. Iso nga basta dakon nga dagdagus. Ala, auntie. Agar-aram matan kanyak ginagaram kiniinsan malo. Asinaw? Jay agnagan iti Cesar. Wen, auntie. Katanya ko matidakas na ngay. Binastad mo nga minimalo. Wen ka no nga ron, auntie. Gani, insublat nakmatan nga inaram. Kasla na singpot mo dayjay alalaki anya. Wen, auntie. Iso nga aklunat dayjay. Kursunadak ti ugali na. Agabay ka kanaw inton kasarja kasinsin mo malaw. Ni, asino nga kasinsin ko nanang? Di ngay Leslie. Ang kasarin iti mabiay. Kaamaw no asino ti mangi kasarkan ko ana. Ha? Asino nga'y nanang? Ni
Cesar! Jay, binasted mo, nag-aaramkan ka. Anya? Uy, no kasta? Han nga mang loklo ko na dyan nga lalaki? Ay, saan siguro, Taikasar naman tandya kasinsin mo. Kat, kumusta nga iti asawa na insan? Kastoy, naragsak insan. Nakasingsingpot ngamin ni Cesar kanyak. Ay na, jak laing pagarup. Grabe ti kinasingpot na sika. Di na kaya tapagtrabahuan sika. Kanaggagat talaga. Uy, mayat nga rod ano kasta? Sige insan, tagawid akon. Adapin ngamin papanan mi iti asawak. Ay, sayang. Pinalos pusak ni Cesar. Kunak manumang lukluk ko lang dayjay. Ngam sincere mat gayam. Ay, inaklon ko kumaidi. Siya kumatiin kasar na. Nagsayang matanan. Kasta unay nga apal ko iti kasinsin ko ta nakatumpong iti nasingpet ken nagagat nga asawa. Kataging kay ta naragsak dalatang agdandan na. Ket adda pa yan talo nga nakda. Masaya nga nak ngam awan maramida. Basol ko ta pinalos pusa. Ket ita single aklata tamabuteng ako na makinayat. Ngam na dapay siguro masara kakakas ken ni Cesar mabalin na makinayatak manen. Ngam kaslawan matan ti makita kakas iti nakiasawaan ti kasinsin ko. Iso na saysaya at lang agbakbakit akon abalasang. Ngam ti may law anak manen. Alakastan tuy gayem mo malo. Alaga kayem ditan tinagpatinggaan ti pakasaritaan wano kapadasan ni Kabsat Malo. Dito'y drama tayo. Manang Biyana! Musical scoring. Eli Palacio. Inyornos para iti script kan drama ti pagayam yo, Jenna Almoite. Agyaman kami manen. God bless kada kayo amin. Manipot kanikab sa Treyasan na apudno anagan tintay drama itangam sakbay na. Welcome to my YouTube channel Jenna Almoite Drama. Kan makablaawan ni Dean Anthony kanila kay na Emil Soniega, ni Llewellyn Galabay, kani Jade Rose Catanes. Kastimanti ko na ni Kab sa Treya. Dear manang biyanang, saan kami ngagkinkinawatan iti asawak? Tangamin, super kuripot ti partner ko. Kati kayat na patas sa amin na gastos. Rugyak man tagsalaysay, idagayan ayat kami pailaang iti asawa. Makatawanan nga gayan ayat talandong. Kaano nga iti planom apanagkalay sata? Apay ador nung maun. Anya nga iti kayat mo asawan? Paggudwata amin na magastos, Ti planaw, agbalay tapay ko mga umuna, sagbay nga kasalta. Aggudwata manan iti magastos, Ay, di mo mat ngamin ibagbag akas ta ti planom. Kano di ka magdamdaman? Marigata na ka nga agurnong. No dituyak lang Pilipinas nga agtrabaho. Saan mat nga rod adakil ti sweldo? Masapula sa ganaan ta, ti masakbayan. Tapno saan ta nga agrigat? Diyak kaya ti maipada kadagiti naasawaan dita nga arig na lawan ipakardan kadagiti naada nga po itirigat ti panagbiag. Ala, sumurot aklat ta nga rodan ka ni Jubel. Ibagbaga na kanyak nga agabrod kami. Ngam lumabalin, diyak kumakayat ti umadayo. Nagkapoy kan? Tadi ka pala nagawin. Huwag ko na maon. Kinay, nodakan ton ijay. Agipaw ikka kininanang mo iti pagpatakder tayo iti balay ta. Sana balay ta, gudwata mo iti gastaws. Sa bagay, mayat matkit ni day ta kapanunutam. No kasta, nagbaliw ti desisyon mo. Ay, wan gayam. Jakmat ngamin amo akas jay gayam ti plano ni Lando. Apay, anyat plano na aya. Agudwa kami kano iti amin agastos. Ti kayat na, agi patakder kami pa iti balay may sakbay ngagkasar kami. May mayat matlaan ti kasta. Kan, saan na kanton nga isi-isian? Tada share mo, iti magastos yo, iti balayaw. Iso nga rodmat day ta tinapanunot ko. Iso akinayat kun at isumurot kan ka.
Agkuyog tangarudan nga agipag na iti papeles ta. Agabrod gamit gaya ban anak ko. Jak mo nga gilaklakat kan iti papeles mo. Wan nanang, taplano mi kanilando ti agpatakder nga umuna iti balay may sakbay nga agkasar kami. Ay kat, nagsaya atin ngay no kasta. Da kayon to ti pagpawitak iti kwarta nanang. Kat da kayon to ti makaammo makisao kanilando. Kitaan nyo tadyak kayat ti malugi. Masapul apatas ti magastos. Ay kat, isu anak ko. Agpakada akon lando, inton rabi ti flight me. Ay kay, say-sayatan nga ron, ha? Trabaho ti papanamigay. Ang mga manuiso ka anak tunod na ka, jayay. Anya mo day tangay bagbagamon. Isu nga rod anagabrodak, tapno makay patakder tay ti balay ta. Nasayata nga ron nukus na. Tayta kumati ka na yun na panunutan, no da kan to, jayay. Uray si kamat Ang mga no si kamat ti makabirok iti sabali. Sika nga ron, ti kinatulag ka. Alang nga biro ka manan iti sa bali katulag ka, oh. Nagrigat ti trabaho tayo. Kanayon ang mabannog ti tao. Katanusan ta Sana bali tadakkel ti sweldo. No sa di, no laditan ti pangibabaunan dagiti amo tayo apagdalusan tayo. Mayat kit di tagkukuyog tayo ang mapanagdalos. Kan agkukuyog tayon tumanan nga agawin. Sa bagay mo't kit di Kat, kumusta ngay? Narugyanan an ay patakder ti balayo. Wen kano, rinugyandan. Ay kat nasayaat nga rod No makapagkasar kayon kanilan daw. Agsubli ka kadipay diti abrang? Saanan? Umanay mat siguro ti 2 taon ko dito ay tapno makabalay kan makapagkasar kami. Uray siya. Lepasak lang ti kontratak mo't dito Agawid akton. Kahit anya ngay nanang, sa anak ba't lang nga nalugi? Kitaan nyo tama nga no sasauran nakmatan nilando. Ay, saan, anak ko? Naghuyog kami ang himatang iti materyales. Ken dua kami anak isaw iti karpintero, amang trabaho iti balayo. Nasayat mat nga ron no kasta nanang. Agi paw itak pa iti paggatang yo iti baka ken kaldeng. Imbag to lang asang petak. Paadwak to. Tadyak kayatan ti agsubli dito Naikat, adaken ka dayta, anak ko. Dandanin malpas ti balayaw ka ni Ria. Uwang tatang. Kahit kano ngay kanaw ti panagawid na may. Intong malpas ti kontrata na, ha? Kahit nagkalay sa kayong taon. Kay una tatang. Awan to ti problema, may damo balay, may. Maya bangagpay sa tinapanunot jaw. Tiyagi patak dari ti balayaw. Siya lang, tinagpanunaw. Ay kastaya. Gawa mo tatang. Karumbang lang nga gudwa kami amin itigastaws. Kahit naimbag mamay ta imanugo mo ni Ria. Apay katasaan ng ngay. Hindi siya tinangasawa iti day dinadang mau. Siya amin tinaggastaws. Agbirok pa'y kaya nagiti dadakil na iti sabong Idi dayta Sa nga uso rata sab-usabong itang. Nalpasan ti balay dalando kon Ria, abalayan. Ay, wen nga raw, abalayan. Ti isa sang putla nga ni Rhea, ti maururay. Imbaki di atay manugo ti anak mo nga agudwada iti amin na magastaws. Wen tapara mo't lang kadakwada dayta. Naimbag ka nilan daw. Tauray saanan nga agabrod, tadamot ti jeep na pagsapulan na. Ay, way nabalayan. Kaya naimpod ti anak ka. Saan agasta daw? Ay, kasta abalayan. Ay, nakuripot na dyan nga anak ka. Ay, isugaya nga daurnong na, abalayan. Excited akon nga gawid Jubel. Mailiwakon ka ni nanang kan iti kayan ayat ko. Uray syakmut Ay, kailiw kun ti pamilyak. Saan ako nga agsublay? Adamot ton urnong ko apang rugyak iti basit to ang negosyo. Ay, uray syakmat. Ay, makaina na tamatlangan. Saanan akaslak kayod kalabaw ta? Wen nga rod
Anya ngay. Magustuhan mo ila data balay ta. Ay, wan nagbanugan ta day tabalay, iso ang magustok nga ron. Ay, kasano ngay? Tulagan ta ti kasartan. Wan uray simple lang nga kasar. Tasaan tan nga gastos iti dakkel. Nagrigat tiyag birok iti kwarta. Win dagiti latan asidag akakabagyan ti maaways. Kin dagiti kakaruba. Ket dumanon kayo nga rudan tapno matulagan ti kasarta. Kablawan kayo, anak. Sa pala kumaata na ragsak to ti panagden na yung agasawa. Agyaman kami tatang. Kablaawan kayo, anak ko. Ket sapay kumata saan kayo nga agap-apa. No adasaan nyo apag kinaawatan, pagtungtungan nyo itinasayaat. Saan kayo nga agsinsinong ba? Wala na. Katagyaman kami. Congratulations, friend! Oh! Imbag man ta nakaumay ka, Jubel. Aywan, isugayam ti asawa ni Lando. Ay, Lando! Ha? Iso ti kadwak idi abroad. Ay, kastaya? Ay, maragsa ka nakamakamamukang ka, Jubay. Ay, kasta akmat Kat, congrats kada kayo adwa. Ay na, nakaragragsak ti umuna arabiita kasagasawa. Uray siyak matlando. Nagmayat gayam tirik na ti adabukod na pagtaengan. Win nang runa ka, agpada, nagrigatan ta dahi ti abalay. Sapay la kumaa, tawan agbalin aparikot ta kas agasawa. No saan ka nga garambit iti parikot ta, awan natin agbalin na parikot. Uray si kamat Ay, nawadwad mo ba si tinapasadak ita Ado nga min ti pasahiraws. Kin nagsasarunot ti arkila. Ay kat nasayaat Manungay mat tinapasadaam lakay. Ay, para kanya la dayay na. Ikabil ko pala dito'y money bag kao. Aywan, naibus gaya man ti pang kusina tayo, Lando. Ay, kain kanto gumatang abagay. Si Kated dawayana. Iso nga no, samtag palingkay. Malatain naman nagsawal. Nang duda kong kahit. Apay nga tangay. Di mat itad kanyak nilan do dagiti masapsapulan na iti ipaspasada na ay jeep. Siyak mat nga ron ti gasgastos iti amin nakasapulan dito'y balay. Ay, baglakit din tada urnong ko. Kan ado ti taraken ko ababoy, baka, as kadakalding. Ay na, talaga ako ripot mat ti asawa. Oy, Jobel! Si kamat gayam ti masabat ko. Kumusta kan? Okay, aklang man. Imbag man ta nasabat ka. Ay na, awisan ka inton agkalay sa aak. Talaga? Agkasar kan? Wan. Apay, saan ka di anak kapapate? Ay, nakapatakder kayo kadimat ni ti balayo? Wan, friend. Kat, nagudwan nyo kadimat ti magastos iti panagkasaryo? Ay, saan? Naglaingan ngay. Iso ti lalaki. Iso amin at aggastos. Kan, adabalay nan, friend. Ay na, nagswerte ka matan, friend. Siyakat gudwa kami kanilando iti amin agastos. Ay na, naswertsak lang mat-ate adamabalin na, friend. Ti ko namkit di, friend. Talaga nga imot ti asawa. Agdalusak man kiti ti sirok ti kama. Nabayagan na jak nagdaldalos. Sigurado ang natapo ko. Ay, idandan ko pailaang to'y kama. Aday ta, nawaya akon amang walis iti igid kan iti sirok ti kama. Anya ngay day ti kasla na balkot iti lupot. Kita man, alkan siya daytoy Ay, lukatakman daytoy. Napay pinakibiyang matel kan siya. Sakla ti mabalin na mga alay ti karga dayay. Kasano, kat manipod nagdan nata, awan mat itad mo kanya akwarta. Siyak mat amin ti agasgastos. Imbag paikit di dya asawa ti gayem ko, taiso amin ti agastos di dya balayda. Pati pa nagkasarda, gastos amin ti asawa na. Imbagam ko makanya ka. Sana kasta? Basta mo ila tatakawo mo, ti kargatel kan siya. No, adda panunot mo, saanan anaskin nga ibagak.
Rumbang lang nga itid mo kanyak ti mapaspasadam at asawa na ka nga rudan. Naglalay nga mga may. Sa tagtrabaho, itag ko kang katima gada. Katun ta asawa na ka nga rudan. Nagtrabaho ka mo ta, tapno ta kwarta. Ala, yag mo titinakaw mo kargatel kan siya. Awanan, nagastos kon. Inggatang ko iti linamot ta. Hawang ka babayin mo. Urnong ko dayay. Isublim no kaya mo nasaya ka kanya, nay. Awanan ko naklakarudan. Uragan ano ka, nagastusan. Kano danda ni 100 kiamin dayay. Nagastos mo amay. Awan nga rudan, nagastos kon. Paray, di magagatang kay tibaka. Uwan pare. Apay, adlalakom. Huwag ko ma. Ala, kung may kunto kitaan pare. Inukod kun angay niyag dito'y balay mau. Ada di tarubaya niyaw. Impagugkaw. Anya? Eh, sige. Kitain taman nga ron. Tanog kinaawatan ta iti presyo. Gata nga kaun. Apay ngay nanang, awan mo tan may sa abakak. Anya baka? Tay kadakkelan abakak nanang. Kano inukod mat nilan daw itay agsapa. Anya? Nangya pa nanay? Jak mat dinamagan Kunak ano amaw. Ay, saan nanang? Diyak amo nga inukod na. Ay kahit mapan mo damagan iti asawam Sa dino tinangya pa nam iti bakak. Kuna ni nanang nga inukod mo. Inlakaw. Nagpuskol mo tan ti ropa man ang ilako. Kano saan mo nagbambanugan day siya baka? Nakwits ta na. Inalam ti karga ti alkansya. Kaya di mo man nagbanugan. Ay na, awan sir-sirbim nga asawa. Imot ka. Agsinatan. Kaya wala. Tangay si kamot ti mga yata mangisina kanya. Pumanaw ka ti balayay. Itad mo nga rod ate nagastos ko iti dahi ito abalay. Awang kwarta ka maitagkaw. Anya? Apay tawan na luto amakan. Katagluto ka matay ti kanam. Anya? Manipod ita, agkanya-kanyatan. Awan pinakibiyangan na landaw. Anya? No saan ka makaanos? Sika ti pumanaw dito'y balay. Di nak mapapanaw dito'y tadagastos ko dito'y. Naggudwaan ta ti gastos dito'y. Wala. No kunam nga wampin nakibyangan. Di awan. Unay matigas-gasat mo anak ki asawa. Imbaglakit din Pasana kasta tinaki asawa Saan na abibyangan ti sweldok. Iso amin ti aggastos iti kasapulan mi iti unag ti balay. Aya? Imbag ka pa'y? Siyak nga'y, awan pulos itad na asapul na. Di mo pa'y lasinaan. Kaya't ko asinaan Ngam di na mat itad tinagastos ko nang ipatakder iti balay. Awan kanok kwarta na. Di, si kanti mangitid itinagastos na ijay balayo, tapapanawo mo. Nawan mga kwartak nga itad ko. Dahil tala ang atirigat na, Rhea. Apay nga di ka naglaba. O may sukom. Na, naglaing kan. Sanayang agkanya-kanyatan. Laba am tibadom, talaba mo tibadok. Ha? Kasta ti kaya mau. Ay katwa na, total makasarili ka mo laang. Sige Tangay kasta kaya mau. Agbiro kak iti parulutaw. Para labay ti kawas kao. Iyawi ko to yun Ay kat makaamu ka lang daw. Aramidam takay kayat mo. Imot. Awisan ka kumama pambangan Aileen. Tapno da magkasamo ka mangan. Ay ka, wala manong. Day talaga yan. Ay, mabalintag damag. Ha? Anya day tangay manong. Balasan ka pa ay. Kawamot. Apay aya. Namangan no mabali na nga gaharam kang ka. Mga manod asawam. Kandang hindi ka magkinaawatan. Iso ang nagsina kamay. Kastaya. Kuwain, intang rob mga anay. Mabibisina ko. Ay, namasugak unay. Talaga na imas tiluto na dito'y apanganan. Kanayon ka kadiamangan dito, manong. Kuwain, manikod din na ilutuan ti asawa. Dito yakon waramang mangan. Talaga nga ron na saan kayo nga ginawatan? Ano, saan na kapayon nga ilutuan? Uy, narod ading ka. Ay, ala. Iyag mong tibayad tikinan mo, tagbayad ta. Anya di ko na manong. Una,
Iti bayad ti kinan mo ta mapana agbayad ay. Na, siga nangawis kanyak mo may mangan, itapagbayadan na. Karong bang lang ha? Takin na mo nga ron. Apay, sakit agbayad ay. Na, no di na kumay nayaban, jak kumay mimay. Kuripot ka magayam. Ay, makamukang agbayad. Di na kumay nayaban no pagbayadan nak mo lang. Imbagam kumaakay kay bigayam, tapno saan na kasi murot kan ka. Marwam kayo mo ta babae. Mahilig ka iti libre. Pa! Aglamina matay. Ay, aguri-gura matay. Sa dino ngay tinapanan ni Ria. Ay na, nagriga magayam tag may mahisa niyang. Sabay maulawa mo no tumadarag. Ay nasabay lang ko mata sumang po ni Rian. Sa dino naggapuam ngay. Ti boyfriend ko Anya, apa yung taboy primaw? Kat adamat JF mon, saan? Ay, saan ko pa yung may girlfriend niya, Elaine? Ni mararmam. Wine. Oh, matlagayam. Kan nagtulag tangag kanya-kanyatan, saan ka de? Ay, pangasing. Tapag saritaan da ko may tinasaya ati amain. Saan nga asawa ti pangibilbilangam kanyak lando? Ay, kwa, di ka pa'y makiboy-boyfriend ta, urnosan ta ti aming kadata. Apay anak kaibda ka dita kat imalaldawan? Aguri-gura nga ron. Diyak pa'y nakatumari ti agas. Tamaulawa ka bumangaon. Ang mga numabalin nga igatangan nakitiagas ka. At iti paggatang now. Ang mga numabalin nga ilutuan nakiti kanag. At iti paggatang mo na 500. Bagim data suklinan. No kasta ko maakanayon, amang ted ka iti kwarta, di nagmayat landaw. Ikatanay baga na ka. Agsarita ta ko may tinasaya, Tria. Inyat pagsaritaan ta. Sinam ko man tibagbaga maboy primaw. Awan boyfriend ko, kung kunak laang dayjay. Adangamin na idanon kanyak, nga da ka no babae, akadwam anakan iti restaurant. Awan da dyan babae. Awan lata ti makaartap kang kabakay. Te, diya kahit ama pukaw ko ti kaskeng ka. Ay, wan ngam di mo mataramidan ti pagrebeng ang kas asawa. Ay, pa, manipot ita. Itad ko amin na magudakaw. Makamu ka na mangi budget mo na mangi dulain. Basta saan tangagsina. I love you, Ria. Asawa. I love you, matlando. Kat agyaman ata nakapanunot ka matlaangan. Nagginawatan kami nga ro di ti asawa kat naurnos mi manan ti bagbagimi. Di nakmatan inimutan ti asawak kat ita adan anak mi. Kataging kita, ipapainan ti pagrebengan na kasasawa ka na mati anak mi. Banag apakaragsakak launay. Alakastan ti pagayam mo, Rhea. Ditan ti nagpatinggan ti kapadasan ni Kabsat Rhea. Dito'y drama tayo. Manang Biyanan! Musical scoring, Eli Palacio. In your nose para ti script ni Angelo. Isagsagot ka na kayo ti YouTube channel, Jenna Almoite Drama. Agyaman kami, Diyos tagina, kada kayo amin. Hello gagayam, naimbag nga oras yumanan nga awan labas. Welcome back to my YouTube channel, Jenna Almoite Drama. Pakasaritaan, wano kapadasan ni pagayam nato sa napud no anagan. Tintay ibasa ka ni drama ita, ngam sakbay na makablawa mampay dagiti sumaganad. Happy listening kada Ma'am Marivic Kibael dita Singapore, Ma'am Jasmine Rivera, Ma'am Marita Kokyak ni Sir Alan Bartolome. Kastiman nga ron, tiko na ni pagayam nato. Dear manang biyanang, sigod anasing petak. Nga bayat ti panaglabas tel daw, kan gapo kadagiti may imatangak, nagbutengak, iso ano mabalin, jakon kayat tagbalin, anasingpet. Katap numawa tam ti amin, rugyak ti agsalaysay. No kasta, naital umanan ti posisyon ni Diana ije trabaho na kabagis insa. Wen kabagis dalen, nagsarunuda nga agkabsat na ital o iti trabaho na. Ay na,
Maragsa ka na para ka nagiti kakaanak kakabagays. Nagsisingpod nga men. Puli tayo ngamin tinasisingpot, kabagis. Ha? Ay, sa bagay matkit di agpaisot ako nam kabagays. Kahit ninatungay nga anak mo, kabagis. Kumusta matanti trabaho na? Ay, kat nasaya at latamat Inikan ni bus na itilugan na. Tanasingpot ka nung amin kadakwada. Ay, agasam man. Anyalugan ngay, branyaw. Saan? Daan alugan. Daan pa'y amodelo. Agam mayat pa'y may. Isuwati usaran na ama pa nagtrabaho nung kwa. Nabayag mo ni nato iti pagpapaayan na kas family driveran niya. Una, nagagat mo ngamin ni nataw. Gan talaga nasingpat. Isu akay kayat dagiti amo na. Kaspet la ka dagiti anak mo Nagsisingpet da. Awan apulos bisyo da. Tila nagdumaan da. Awan na'y lepas ni nato ang kursaw. Idinto ta dagiti anak mo kat di adal da. Sana bali ta napintas di trabaho na. Kanayon ti outing da kadagiti amo na. Kanayon dang agpasyar ka. Makitkitak itipos ni nataw. Una. May laklak amno kas day ngagpasyar dagiti amo na. Ta driver daket nga round ka ba guys? Ipagdalin. Ada din natong anak mo. Ay, ada ije kusina maday. Aglut-luto iti pangrabian may. Apay kaday? Mabalin ti sumre. Kada kumay bagak iti anak mo. Ay ala, sumrek ka manay. Pasensya kayo nang Kyle. Diyan makasurot, iti pangawawisan nyo kanya. Abay. Di mo kayo di makasirpat iti balasang. Hay, nagano ti babalasang ijay. Tapno makaasawakan. Ay, sus. Ano pa ti arang ijay Libre ti mainom ijay nataw. Diyan baging inuman Kyle. Ay, sus. Lumakay ka na baraw. Agam di ka pa nakatimtim iti arang. Wala. Di mo mapadasan ti imnas ti panagbiagno kasta. Indaki din. Ala, mapangkailat tanang Kyle. Diyan nga ron umay. Uyudan ka no di ka umay. Ay na, bayaw manay. Di mo ko mapilitan ti anak ko, no di na kayat. Saan ngamin nga inom ti kaanakam? Di mo tultuladen dahil di datang mo akapsar ka. Na-enjoy na ti biyag dahil jay. Tanapadas na kami nabisyaw. Ang musika. Grabe mo ti inasingpad mo. Ang mamba ngamin itden na nasaya at dagiti bisyo ang Kyle. Kasi to'y anak ang ipagdalin. Di naman nanam ti imnas ti biyag. Nasingpad lao na Awan na! Mabit ka, matay, no kasta. Ay na, tila ibagbagam manan. Mapangkakidain. Tauray anyat aramidam. Di mon tumaawis ti anak ko ama panagbisyaw. Tanasing petoy ka anak ka manay. Ay na, naimbag ta nakita kakabagis dalin. Nibayaw mo amaning. Intaray da kanoy di ospital. Apay kanungay. Naan-anaw. Ay na, nagmotora na bartek na disgrasya. Kanabtak sa kano di mogeng na. Anya? Ay sus, kumusta ka nun nga iti kasasaan na? Jakam mo Ngam, atapan da 50-50 tibiyag na. Tagrabe kano tinapagtang na. Anya? Ay una yan dayjay amaneng. Dilagnak nakam. Nadisgrasya man iden gapo iti motor, gapo iti bartek na. Wen nga roda? Ay na, sapay la kumatag biyag pay mo't. Kumusta ka, bayaw? Kunak numatay ako nipag. Imbag ta nakalasa takpay. Apay kami na nagmotor ka na bartek. Awan pa kay naigan ti arak iti panagmotor ko. Talaga hindi disgrasya. Ay na, di mon ikalintegan ti panagbartek mo. Taday tati numero 1 arasaon, no apay ana disgrasya ka. Saan? Baso jay motor, dadadaal na.
Nawanan iti prenaw. Iso na doon para. Ay, Igjam nga minan ti agbarta at bayaw maneng. Di mo ko masayangan ti biag mauga pula ang iti dayta. Agyaman na concern ka kanyak ipag. Ang ulitag, awan baso ti arak. Basaw di mo taor. Papanan nyo, nanang? Inak makilamay anak kaw. Ah, apay sino natay? Ni tatam nga iskaw. Natay magaya man idikalman. Ay, no kasta, di na nalasatan di sakit na. Huwag nga rod kaasimot. Sapay ubing bay da ijay. Takasin senyor na lang idinapan abulan. Huwag nga rin, nanang. Nagsingpo da di akalugaran tayo. Manipod ubingat. Ik-ik-kanak itimulan na aprutas iji arubayan da. Aging galim makay ka na parabulat ta. Ay talaga nasingpet day jay anak kaw. Awan pulos makunakken kwa na. Managtulong itipada na tao. Ay, naadaan mo't piman iti sakit nga isumat tenti impatay na. Ay, uray da ang rota umaya makilamay. Agpuli sa labi ay. May kayong magayam. Nakilamay kayong magayam ipagdalain. Ha? Ay, sos. Kaim-imbag mo pala ang nabartag ka manan, manay. Sana ka nabartak. Nakainumak lang. Sa nga gasot mo makidipag. Tayo nakitaya. Barang nakatsamba. Ay na, iparit dati sugal dito'y lamayan. Wala nga ipalit. Itulog na. Diyan mismo nga kimbala iti nangiruar iti baraha. Anya? Ay na, agawid ka kitden taing ka maturog. Ay na, tanggadan pa'y matdagita sugat mo agas ka pa'y laan saan? Sana yun ipag. Naibusin. Isa mabalid manaw. Ay nakabagis. Kay tabtabon laang day di paris kung adaman na tayo na kalugaran tayo. Sino man ang kabagays? Jay nasingpot atano dito'y barangay tayo. Ni Ruding. Anya, apay kanungayan na tay. Naatake ka numag. High blood ka nung amin. Kastaya? Ala, sapay nasingpot day dya atanaw. Nagagat nga agriskyaw no ada aberya dito'y barangay tayaw. Narespeto pa'y day dya abaraw. Wun nga rod Adumetan tinay tultulong na kada kami day dya atanod. Adapay kit di utang ko kang kwa na Isu ngay naktubayadan kan ni baka na. Inta makipalot ka nakan. Ha? Di makisugsugal lang kay. Padasim ka day. Uray maminsan lang. Kita no ulit-ulitan. Ay sos. Mayat ka. Nang runa no mga bakakadakan. Saan nang kay? Manjak? Ay nasingput ka launay nataw. Maditikas na. Apay, kaya't mo timatay adagaos. Ha? Paliiwam, dagiti matmatay diti lugar tayo. Puro nasisingput, dagiti matay. Kita ba? Nagsasaruno, dagiti natay diti lugar tayo. Adaya, nadamag mo abarumpado anatay. Kaawang paymay. Kyle? Iso regrigat amatay dagiti masamang damaw. Iso adi kag singsing pa. Mabit ka matay nukas ta. Insan, anda ni Auntie Dalen. Ada mo insan? Apay? Anya masapol mo ngay kanina na. Ay, sumra ka. Agyaman na kinsan. Apay ngay tagsay ka matay. Umay ko kumay baga ka ni Auntie. Kanoray si kamatan Umay ko kumay baga. Nga anda na duktalan dagiti doktora sakit ko. Anya? Apay anya sakit mo insan? Anda kanser ko kat adan taning tibiyag ko insan. Anya? Diyak pa'y lamaklon day ti anamwa kasinsin. Iso may si stressak. Kaya't ko ayam kas ti sakit ti barukong ko.
Oh, madam mo ka madingay naramit ko iti pada ka tao. Ngam no ape na pasamak ti kastoy kanyak. Diyak matukod da panunutan insan. Intaray da ka naman ang di ospital di kasinsin mo, anak ka. Timaro ka no tirikrik naan na. Ay, kasi mo da dya kasingsingaw. Sapay iso ti kasingputan nga anak ni Auntie Insa. Ay, nasingput da maki di amay. Ni Insan Georgia ti kasisingputan para kanya. Ay, nanang, di kay makadlaw. Apay. No asino pa'y dagiti nasisingput ka iso da mo ti matay. Ha? Iso huston sa mo, di ko na ni Uncle Manay. Anarigat amatay, dagatay dakas ti ramid na. Ay na. Ay ran nala siguro mata. Saman! Ada punto ni Uncle, iti kanayon na ngay baga kanya. Kita nyo ni Uncle Manay. Nagdakas ti ugali na. Mamartay, sugadar, kung nagtatakaw pa'y. Namin ano na disgrasya. Ibagbagada pa'y 50-50 ti biyagnan. Nagbiag mo ilata. Iso mamati aksan ka ni Uncle ka. Ha? Anyat kayat mo asawan? Madin sa tinasing po unay nanang. Tama biit amatay. Anya? Ay, tila sa asawam. Kas jay laang ti kuna ni Uncle mo tapno ada kadwa na nga agbisyaw. Di na ka ngamin maalukoy nga agbisyaw. Iso atila ibagbaga na. Pat-pat day dyan nga Uncle mo. Di na amaw ti ibagbaga na day jay. Mapay magaya maninsan mo at Georgia nataw. Ay, ngarudang kay. Di na nalasatan ti sakit na. Kasi may. Nagsingpo day dyan nga insang kaw. Iso ti close ko akasinsin kaw. Akaanakan ni nanang. May sama na na pamanagnag na itanataw. Nasingpet man ang ginatay. Isosi ka. Agpanunot ka. Nasapa pa tiyamin. Agpalpaliw ka. Apa inya kaya mo sa uwangay? Inya kumabaliwa kang kal? Baliwang tao galim. Di nga unay agbalin ang nasingpet. Agpakawala ka matay ka anakan. Kita na. Namid adon ang nadisgrasya. Nagbalin pa yan a critical tibiyag ko. Agam, si bibiyaga lata. Kita mo may sa kalugaran tayaw. Naguyag. Hindi ko naggurigor. Pagambuam tanatayan. Nasingpwet man ang dayjay. Iso amadit ag singsingpwet na to. Agwil-wil kakiday. Ay, maminsan, adam agpaiso punto yung kal. Tapod no dagiti bagbagayaw, pasig anasingpwet dagiti matay. Patsyang nakunaktumag ka. Iso ano kaya't mo, nga umatindog tibiyag mo. Ay tuladan hap. Sumurot ka kanya, tayo takidag hapi-hapay. Bayam ngay bagada barumbado ta. Tinapatag, umatindog tibiyag ta kanakan. Papanam katrabeen anak kaw. Ay, ikwa, yung kang makisala nanang. Kadwa niyang kalmanahing. Anya? Ay, nakita Di ka unay makikuy-kuyog iti dayjay nga ulitag mau. Ta isungsong na ka iti dakas dayjay. Pagbigyak, takanayon na nga awisin no kas di nga napapanan na. Kanayon kung apaayang. Italaang dayta Tanay, adapay trabahong inton bigat anak kaw. Agawid ka adagaws. Yag mo amin na kwartam nataw, tapangabakan ta. Ay na. Awanan Intag ko aming kingkan. Naipaabak amin na kwarta kaw. Adya! Ay, sayang. Apay, awan kwartam iji bangko ayang, tainta mangirwan. Jak inala, tiitiin ko angkal. Anda iji balay. Sige, inton bigat nga rodan. Agsublitan to ditaw. Inta pa'y kidiag siya. Pangalantang iti pagsat ta. Adda sukik apag inuman. Mabalin ta ti umutang ijay. Utangan ta, ti inuman ta. Nato! Agreeing ka, aldawan! Uy, Nato! Apay ayan nanang. Aldawan! Apay di ka mapanag trabaho itaya! Aglangan na, tanasakit ti ulaw. Kung makatulturo nga. Ay na! Kasano ayakit parbangon na nidisimbang put ka? Napnapanan yu ka ni Uncle mo aya! Kaya ko pa'y ti maturong nanang.
Panawan da dito eh. Di kan simsim rag iti trabaho anak ko. Kan kanayon kan amarabihan nga agawain. Pasaray mabartag ka pa yan. Kan damag ko makisugsugal ka kanaon. Apay ay apakibyangan nyo aming aramidag. Kaysa anak mga ubingay. At danakam ka. Nagbaliwan ti ugalim anak ko. Saan kan akas iti sigod? Apay ngay. Maday tinasing ulay. Tamabit amatay. Ni uncle mo nga men, di ka na yun akadwam, iso akaran kan iti ugali na. At darod punto ni Uncle. Apay kaya yu aya amatay ka dagaws. Saan Apay kumangay. Nukos tangarag. Bay-bay andak iti kaya kong aramiday. Bayan nyo agbali na kabarumba daw. Tanong na sing petak unay ka. Siguradaw. Mataya ka dagaws. Nato, agring ka. Nato! Bayan Uncle. Pumbangon ka dita, tada papananta. Naparte nga. Diyak makarwar. Iturog ko bay. Pilitom ti bagima. Mamunawan kanta no madamdama. Tada papananta. Sa di na. Sumurot ta ka dagiti barkada kay plaza. Mapandag lakaw iti maiparit nga agas. Dakkel ti mabingay tan sumurot ta kadakwada. Ngalang. Sumarulo agtawang kan. Bumangon ka. Tagkuyog ta na mapaan. Ay na, di mo pilitan, no di nakabailan manayin. Anya kamatan, kit-kitam amat maturog ta ka anakam, ngam pilitam arumwar. Kinmaysa, nabartag, di nakabailan ti bagina. Nalabas nga men ti pampamayam dito anak mau dalin. Pagbali na makaslawbeng, kadami na kamnan. Agawid ka kit din, di mo ammo ti lawlaw at manayin. Inakaram iti bisyo ti anak ko. Nagbalinan nga gapukin ka. Insungsung mau. Ala nato, nadamag mon? Tiyan niya, Julay. Ni uncle mo amaneng. Tiniliw dagiti pulis. Naglako ka nung amin iti may parit nga agas. Anya? Ay, nakusta. Ay, naimbaglangan ta na parte ka, hindi kalman. Tataw, kanakan, ipagdalain, awanan, dakon makaruan dito pagbaludan, taranupay itangay. Ala, aganos ka abayaw. Ay. Takas tati pinilim agasat mau. Bababawi ka simpurot ka na iti kakaduan. Narigrigan gayam ti mabalaw ngam ti matay. Ay, kayat kung ti matay. Ngam ti mabalaw naging gatong palbiyag kao. Ay, jak kayat ditaw. Pagpampanunutam tinapagtang ni uncle mo anak ko. No di mo kaya ti may tulad kan kwa na. Ang balbaliw kan. Isublem ti sigod a kinasingpet mau. Una na. Nakaamiris ako. Kahit suray, no, tinungpal ko, nagitimbagbagan niyang kalmanay. Tanda niya ako na isagmak na po kang kwa, na? Nasaya at mat no mapanunot mo dayta. Talaga nga inlisi na katiapo iti mabalin mo apakay sagmakan. Una na. Isadyak kaya tintang bisyo. Agsubli manan iti trabaho. Agsingsing po itak manay. Tinungpal ko nga ro ti karik, apa nagsingsingpet ko manan. Aklo na kanakula apan ti panunot ko, ngam na amiris kumatlang ti bidot ko, wano ti naramid ko asaan na nasayaat. Saan gayam at ipanagbalin na barumbado, timang patidog iti biyag, no di kat ti kanayon na panagyaman, kan panagkararag iti Diyos, kan ti panang disiplina iti bagi, kadag iti may papaunag at araon. Alakastan, ti pagayam mo, nato. Alaga gayam ditan tinagpatinggaan ti pakasaritaan wano kapadasan ni Kabsat nato. Dito'y drama tayo. Manang Biyana! Musical scoring. Eli Palacio. In your nose para iti drama kan script, to'y pagayam yo Jenna Almoite. Agyaman kami manan. God bless iti tunggal maysa. Hello, matutunan
Mapudulat tangal daw kada tayo amin. God bless it itunggal maysa. Welcome to my YouTube channel, Jenna Almoite Drama. Di pa kasaritan ngayon tayo patangatang kani drama itakat manipod. Kani pagayam tayo nga Elma sa napudno anagan. Ngam sakbay na, makablawa man pa da Mary Rose Ramos, dita Oman, ni Roselia, dita Saudi, kani Rain Collado, dita San Manuel, Pangasinan. Kasiman ti ko na ni pagayam, Elma, dear manang biyanang, ti asawa ka ni Coco saan naapod no anagan ti pagtarayan to ipadramakkan ka. At dangamin pa utang na asaan na mabaybayadan. Kat immanaya pa kay si stressan na. Kat pasaray mairaman nakpayan ngagparikot, gapoy ti dayta. Rugyak nga rod, ti agsalaysa. Ay na. Hoy, Coco, apay aya di ka makaid na. Balikid ka la, balikid. Diyan nga rin makaturo, bakit? Pampanunuto ni Marilaw. Anay ko. Apay nga tagkudot ka, Ilma. Apay, crush mo ni Marilaw? Pagpapanta siya ang dayja babae. Tilay bagbagam ma. Di utang na ti pampanunutak. Ay, kunak apaadok, dahi di ako hartak. Madisgrasyan sa mo, di naglakwak iti do akal ding tao. Ay na, maturog ka kay din, rabiin. Makapuyat ka mat. Anyat orasan ni. Alas 11 ni ti rabi eh. Diyan nga rin makatura, oh. Urag kidamak. Makikita ti ropa ni Marilaw. Ay, ingkay di salas no di ka makaturong. Di ka mangiramraman ng agpuyat. Ay, papanam ko ko. Binigata lumabas ka dito balay. Papapanamaya baraw. Di taman balay da Marilaw, tata Victor. Ha? Apay chicks mo ni Marilaw? Samot sa lawaso kay mo tata. Mapangkusingiran, ginutang na abayad, ti kalding ka. Ay kunak no agjowa kayo. Hanggang, di mo to mo pilpil yan, ti papautakam. Siyak ngamin ati pautangam. Kita, no, di one click, mabayadak. Diyan mo amo na tiwag ngagbayad day ta kalugaran tayo. Ay, banugan nakasumaninger. Suronggaw. No kaya't mo, tulungan kang agsinger barok. Ay, alamang nga tata. Taura ikang kay titangdan mo amang singer kang kuana. Ay, uray saan ang day tatangdan. Basta pautangan naktumay niya. Sige, mabalinlat ta basta masingir ta na niya Marilaw. Mala, ikaw pa singiran. Tano di pa ila makabayad. Isunto ti pa ng tulong kukan ka, kukaw. Sige, mga tata. Hanggang mga ramid ka iti kasuratan Kasuratan na magibagbaga. Ganda karba nga kamang singer kan ko na. Tapno awan problema. Sige, tata, agarami da man. Ay, pasensya kan Coco Awan pa ya talaga ti kwarta. At datay namnamaag a kwartak idikal man. Ngam napuspon mo't manon ti panang kada. Kanayon lakas ta, Marilaw. Kari. Yung matungtong palmaw. Banugan na kasumanabli dito balay maw. Yak pa'y makaturturog yun namang pampanunot iti utang maw. Puyatan na, Marilaw. Si kalatan tilinahon ti panunok kaw. Kasla makikitak pa yan na kanayon tarupam. Gapo iti kapapanunok ko hangga. Ala, pasensya kan Coco. Awan pa ya talaga ti kwarta. At datay namnamaag ka kwarta kidikal man. Napuspon mo't manon ti panang tada. Aganos ka pailaang ako ko. Pasensya ka na talaga. Promise, into next week, makabayad akin kan. Manon ang next week tinaglamas. Next week ka lang next week. Awang mo may tagmaw. Ipabarangay kan san? Ay, lasaan na Ay, relax ka lang ka di Coco Ay. Di naman napura-prusan. Tasan akom na day tang strategy. Di naman iga-igaman Marilaw. Di nakalaan iti apros-apros. Tasan na tumalabday ta kanyak. Nagbaya ka kiidikan. Ay, nauma ko. Nagsingir-singir. Iso nga italagkan ko ni Tata Victor ti amain. Ni, italag mo nga. Anyat kahit mga asawan Coco. Iso natin makaamo mang singer kindi Marilaw. Anya? Apay nga iso. Anyat pakibiyangan na iti day takot. Saan na matakwarta ti impautang mo?
Ay na, naimbag ka na kwa, data mo da katulungan. Si Kangay, di nakpay tulungan nga, singir. Anya, katultulungan ka mo. Nga mamampay ka no talaga ti kwartana. Oh, di mo to mga minungtan. Pagsasawam tap nagbutay. Di wala apaan. Ay na, mapilit mo ayan no talagang awan. Aganos ka, tanagdarasudos kamot ngamin anang ipautang iti kwartam. Winain, sa nabalay. Tadanton katulungan amang singir kanitiwag. Hawan pa'y makukwarta mo. Naimbag pa'y ka jay kwarta ta adda tao na. Agam da tao nga wang kwarta na. Ay, biyag titaway Tulungan na nga singir, Helena. Tapno, ada kwartata. Agsigir itay. Daya mo pautang mo si ka, Victor. Ang alam ko mamot nga iti pautang mo. Kwarta ni Kukaw. Basta tulungan na. Tapno, ada kwartata. Tano masingir tanay jay. Tatati mang sublat amang utang. Anya, sigurado ka? Wen, bakit? Basta lalaingin tatag singir. Tapno, ada kwartata. Marilaw, palasang kaw. Naibag nga oras mau. Ni, Tata Victor, anyat masapon liyo? Sakbay na. Kaya't ko pa'y nga ipabasakan ka na ito'y nakasurat dito ipapayl. Basaan palasang kaw. Kan kita manaimbag no asinaw ti nagpirma dita. Ha? Manyangay, nagbayad kan. Tanay, mas asyan kami kini Kuko. Nakakaasing ag subli-subli dito balayaw. Hindi ka may lamasyan kan kuhanan palasang ka. Nagbayad kan Kwa. Awan pa'y kwartak tata. Pakibagayo ka ni Kuko tainton bigat pa ila makabayad Ay, sana mabalin. Nagbayad ka kiditan. Kari ka kanwa kari. Bigat ka bigat. Ngamawan mo't. Ay, di mo matungtong palang te karain. Ay, nabi mababayan ka mo't nga ulbod. Ala, pasensya kayo na talaga tata. Awan pa'y mo't maitid ko. Anyat maramidak ngay. Kano nga raon? Inton bigat tata. Kahit nakasingir ka, lakay. Saan? Hinton bigat ka no, ngagbayad. Sigurado nga ta. Duwatan to ama pa nagsingirin ton bigat. Bakit? Nagtinulong ta. Wan. Sige, lakay. Santan ngagtuktok, itiri daw na. Dito itan kalsada ngagsingir. Buwan, lakay. Hoy, Marilaw. Itatial daw ngayon ka rin, mapanagbayad. Sungagbayad kan. Muan, rumwar ka dito balayaw. Ta, umay kagbayadin. Saan kami pumanaw dito? Aging ka di ka makabayad. Agririyaw kami lahat dito. Aging ka makabayad ka. Bayad na ba ang 10,000 pesos nga utang mo kundi Kukaw? Binilin na kami, yabang sinirkin ka. Hoy! Mangutang! Ang bayad ka! Masi kamat ijay tao. Naglakwan na iti kalding na ijay inutang mo. Isa bayadam. Marilo! Tata, Nana, di na kumamot ibabain na? Unay kayo matin? Madama gayang bayin mo. Nga mapay, adi kagbayad iti utang mo. Ala, huston, di kayo nagsaupay. Bayada kong ti utang ko. Ngam saan ada kayo ti pangtedak? Ni Kuko ti pangtedak iti daytoy, ha? Wala, awan problema. Uyugan na ka mapan iti balay da. Mapantayon. Agyaman ako unay kada kaya tatabik taon. Nanahili na. Kasi lagayam ti teknik no agsingir. Ay, una! Ay, ibabayin mo! Tapno mabaydan. Kita mo na magayam ti mabaydan. So, nagbayad na dago sa inyo. Ay, Kuko, tayo tulagan ta. Ang mga no, malipatam. Huwag ka di tata. Papuduto'y labi dito'y nakulak ko. To'y bayad ti kalding ka.
Marungay, ti porsyento na. Limlimagaso nga rutin na yun na. Masurunak. Ala, bay amon. Limos mo kan kuha na ti porsyento na kuma. Wala. Malak. Agkapi kayo pa'y nara. Tata. Ay, Pangurayan nyo dito kwarta nga utangin nyo. Papuduto mambit. Ito'y dakulap. Kaw. Matay ta. Sagli 5,000 tabakay. Bilangan man na yung baga. wait. Nabilang ko. Ay, magatang kontay kaya't ko agatangin. Resya ka! Ngandi, aginot ka. Sa nagaputa na kwarta, kat ang 1 millionaire ka, ha? Uwan ka day. Idanag mo na ya. Amok ngay budget na ito'y. Gumatangak pa iti bagas ta. Iswa, mangtid ka. Paggudwaan ta, ti maigatang iti bagas. Kakaisuna na bayadan ng utang na kan ka. Impautang mo adagusan. Wain, takas tatulagan mi kanita ta Victor bakit? Kondisyon na nga ruday ta. Ano masingir da ke ipautang ko kada kwada ti bayad ni Marilaw. Ay, iso matla nagagatda na pan nagsingir Tadama gayam kondisyon da. Sa nabalay, ta sa anak mo siguro ang marigata ng ngagsingir. Ta bakit kanila kay di pinautanga? Nalalakada siguro ang singiran ta lakay kang bakudan. Tata Victor! Nanahilina! Umayak man! Ay, nanday lakay. Ni ko kumuda jay. Ah, Kanya nga ta di gagara na. Abay ngay may. malipata mo na ya. Judith, itati utang taken ko ana. Ay, anyat pizza na itayon aya. Ay, wine. Ada, kasanugay. Awampay mo pagbayad talaga. Ay, agpambarta Ay, anay ko. Nasakit ti paruhong ko. Aday ko, aya pa. Nagsakit mo ito di dyan ka. Ay, nabayagan na marikriknak mo na ito, baro. Ay, Apay ngay, agsakit kay mutan na nahilina. Tata Victor! muwang nga raw. Lakay kan bako kami nga minain. Awan pa'y mo nga rin pagpa-check up may. So, gimatang kami lagan ay tiagas may. Nakakaasi kami may baro. Ano ba kagsingir? Ay, pangasim. Tadi na kami pala singiran. Tawan pa'y may bayad may. Taingatang may tiagas, tinabat-bati ako artame. Ewan, kuko. Hindi kampay ko nang nangaron Tayo niinutin may tinababatay nga pagasmidit Wala agpaimbag kayaw. Agsubliak to no na imbag kayaw. Taumayak agsingir tumanayin. Sige lang, baro. Basta no, masakit kami. Sana kami kumaasing-singiran, wine. Tama nga no, ilay-layon menti matay. No, pilitin na kami ngagbayad. Na, yawatan nakman iti danong mawawak. Waray, nakapanawag di kukaw. Ha! Aya! Ay, kunaklo dapay la dita paraangan. Waray, iso tumakder ka ditan. Papanam ko. Nakagsingira. Barengan dan pagbayad na Tata Victor. Nala, sapay ko mga ruta makasingir kan. Tagumatang taman iti burya sa taraknan ta. Basit ngamin tinagtarakan iti baboy dito lugar tayo itakot. Isong agtarakan taman kidi, bareng mapaaduta. Kalding mo lang ti pangigatangak iti dayjay. May mayat ti baboy at taraknan, tamalakwa dagos. May metikal dayang tadi kan gumatang iti ipakamaw. Ipastor mo lang sulban. Kano may bustiro uta kanandangay, di mabisinandan, kumutong dan. Saan? Nagadado-aruap. May busket ti rutan iti bantay. Nagadaw. Kat sa inlakom ti sigo da kalding mo. Immaduda kumaitan ha. Ungab. Unak ano mapaadok adagos ti naglakwak. Sa magayam. Nala, ingkang aro nagsingiran. Nuapay mga ngamin ngayon pautang mo manan. Di ka nagsaw.
Tama nga dumamalas pa iti panagsingir ka. Naimbag nga orasyon na. Umaya man nagsingir? Ay, naapo. Nasaya timay ka barok. Umayak ko maijay balayo. Ta umayak kag pagpakaasay. Adi kang pailaba kabayad. Tanay, na disgrasya barok. Ha? Anday ko. Wen, natinaga kidi muli kita bayabas. Kuday, niyag unay makapag nasakit pa ito sikit ko. Anday ko. Kasi napakasagsalitan ba ka? Ay, hindi ko kaula ka. Ay, humayag sing-singer. Ay na, maulawa ka talaga. Ay, nagsibwerte pa nagkita. Nasakit pa iti diyang kao. Anay kao. Pay atong galumayak ka masakit kayo. Abi igagagara yung samit. Ay, saan mo't barok? May ran-ran lala siguro. Anday ko. Ay, saan may mga ugalay? Tiyag artista tamadi mo tikasta. Kay? Ay, apo. Kano nga rin nagbayag kay ngay? Sabi ka sa pulak ti kwartan. Ay, kwa, barok. Ang sublikan tao no may alawas, wan. Parang nga danton kwarta may, pagbayad mikin ka. Ay, apo. Sige. Anday ko, ayan. Mao, dinday ta kariwa. Ay, Pangasiyo mo tananan. No di da pala makabayad. Masapol nga ikaro dan tinutang da kanya bakit? Ne, anyat kahit mo asawan. Nagkatulong da dito balay nga. Tapno maikaro da ti inutang da 10,000. Anya, duada. Apay isa na mabalin na ni Nana Helena lang tagyan ditoy. Duada, tapno maikaro da gusto utang da. Pagtrabaho, ni Tata Victor, italon. Ta para balay mo ti asawa na. May mayatin ti kasta. Ngam tayawan Apolos, ti maganap ta iti bayad ti kalding daw. Ay, awan ka din ti sabali awagas. Ay, di kag dardarasudos. Kastalagan ti mo kawagas. Hindi ka madanagan. Tamok ter aramide, bakit? Eh, mayat ka. Iti singasing ni Kukaw, bakit? kawin na. May bayatan ti kasta. Ti maipabarangay ta. Ay, sa bagay kidi Minus gastos pa kidi no kasta. Ta siyempre, libre ti kanin tantaon. Ta trabaho ta kadakwada. Ay. Una niya. Ang makatawon ba, jay ko na panagkatulong ta kadakwada. At tidog sa mo unay ta makatawon na. Mayat kidi Yure, 2 tawan. Ta makatipid tapay. Mangantayon Nana, Tata. Wanta mabisina ka na napanagdalo si Bangkag. Muray siya, nabanuga ka naglaba. Malala, magantayon, balasang ka. Sige, umuna kayo na mga Nana, Tata. Sumaruno kami kanila kay. Ay, ang itinapoy kang masida, bakit? Kung ano magandan? Ay, awanan lakay. Inibus da Nana Helena kan Tata Victor. Anya? Nagadumagayam ti kananda. Pati dagitay tinapay nga abasto tayo. Inibus da amin. Anya? Anay ko, nasugat to sa kak, bakit? Mayat pa nagparparaspas ko yung talon. Ay, ala! Nagdakal, tasuga mo. Ay, mabilaag. Taibagak nga, ipanda ka yung hospital. Ouch. Ibagak ka ni Kuko. Nagsapol, iti pangiluganan, mikin ka, mapanid yung hospital. Kad, kumusta nga ni Tata Victor? Napaagasan yon? Ay, wine. Hindi private nga hospital tinapanami. Isumot ti kaya na. Anya? Medyo dakil tinagastos ka. Pina-injeksyon ko ni Tata Victor. Pwera pa'y dagiti agas. Tapati mo, di uya na ka na-check upin. Anya? Ay, agaganos ka. Katulong mo nga rodida, di gastusa mida. Problema mo ti kastoy. Puro gastos na. Sapay nagrarawi na niyaw. Kaaganos ta. Inalam mga min ida dito'y balay. Kan, imbagam pa yan na makatawon ti panagnaag da dito'y. Tapno may karo dala ang ti utang da.
Gusto ko mga mintay 2 bulan, wano makabulan na panagnaudda dito eh. Nga makatawan mo dyan bagam. Mabalim mga ibabawi, no kaya ko. No, anya titulagan ko ko. Iso nga raw ti matungpal. Kung may ta makatawan ti panagnaud mi dito yo, di ano sanda kami, baro? Tulungan da kami So sagot mo amin nagastusan may. Ta-stayin kami ka nga road. Ha? Huwag ba't nga man ko. Hindi mi pala na karkaro ti utang may. Papanawon da kamen. Nakarkaro mo agastos, ti panagnaan yun, ti balay. Pinagawid nga rod da sawak dagiti nakautang kan kuana kat aging gayta, di da pala nakabayad iti utang da. Kanayon ko iti asidiran ni Coco gapo iti aramid na. Ngam binaybay akon dayta, kapaka-stress aklaan nga iso kanayon ti pampanunutat. Alakastan, ti pagayam mo, Elma. Musical scoring, Eli Palacio. In your nose para iti script kan drama ti pagayam yo, Jenna Almoite. Thank you, kat God bless iti tunggal maysa.